Krister sulat nintis hapon. Hi Nakaniyutaan ang tanan. guys, good morning. Si Tamuloy ang nagbarog kaniyutaan na makasul ang mga tao din sa Bakwa. Kani sila. Oh, iyan yung kuan sa Piso Cabiro dito sa Calabria para na masundan ang area. Sulod sa unong kabulan. Kape nga mais. Na yan. Iyang ibilin si amahan ni Esther na nung ibilin sa natin ko pamilya ni Nung kay para makasulod din ni. Puro atong kutanan, sapa. Natingala naman ni karon kay nahinog na, nay. Gusto nagpahangas naman. Nay, Ito resorbe. hinog na. Napaisaging. Maraw sa si Esther. Nangumpa si Esther. Iyan ang bisusan. Kanang yutaa. Kanang bikas, bisusan ang Esther. Pagtanaw dito sa Nay, napaisaging buwis na mo bayad hinog, kay nay. bayad ni Esther sa buwis niya. Yutaa. Hinahinay mo ng bayad. Ayoko. Buhay yan. Hindi na nando ko ni mo gamay. Ikaw ang yuta nila kumuna Lang guys, ay. Atik-atik lang si Ate Mimi. Gawat ang pinmasamahan. Si Esther buwis mo na nakuha. Akan si nanay. Dili kan. Isa yan ang amahan. Esther. Pahingo na dito. Yan ang yuta. Pahingo na nila. Kaya na yung tamang good. Hindi ka na niyo. Pahingo na ito sa bawang na. Ito na dito. Ito hindi pinako dito ba? Bang. Ilan sa ito niyo, Frida? Ilas ko na, pido na na. Ilan na, asamahan nila na, inahan nila ni Frida na silo. Kami. Jun. Ilan na yung tara na. Hindi ko pag-iri sa una. Kiri na alas dili has. Aligsaw din. Ang kato sa ubos, ilyo rin. Ano na? Kuha ni Temuloy. Lukag do Ilyo rin. Na, Ang kuha sungit niya ang na mga ni kanak ko. Temuloy. Gibayaran niya ba siya ubos? Nako, Tumigit daw sa una dede oh. Hulag, sungit sa tumukad ako, nay. di ba ako pangkulme? Napayuta niya at bang. Ilas. Wala ka apikat na. Wala di ay. Pati bitog matiguan ko, di ko ni musungitan. Sungitan lagi. Patay din eh. Nakukuha ni patay din eh. Ah. Ay, kuha niya. Pala pa. Magising nga bawat Kuhawan. Wala yun. ay mga Ano mo ba tayo nang bibili kung may kuwain niyo? Ayan, kailangan na yan. Hi guys, may hapon yan guys. Ay mga tuloy sa balingon ni Alan. Ni Patis ko baboy. Magkakigdagom guys. Sige na lang gaulan. Wala ang kadina. Yusing na naman. Dala milangging na ngayon kuan use oil. Mingaw ilalili no. Lapos na mi kay nagtili-tili ang kalibutan. Pagtugbong na mo ulan. Pagpangas ulan lang yapon pero hinay ra siya dinhi guys. Dili para sa bukid nga kusog. Dani hinay ra.
Tinapay ko guys. Hapit mi nga ligi dito. Pwede ka danlog. Munang nag-diretso kog ambak. Kaulit niya salan kay diretso naman kog ambak. Ba't yun nagtakilid ng motor? Ambak diretso. Takilid naman. Huwag pa kag mabagdak. Grabe ning tempo din sa mga guys. Di kapura. Sige lagulan. Di kapura. Nalubong-lubong nako. Kapura ang ulan. Naku, naghapon gid siya. Hinay ra siya. Naghapon kay hangin man. Hinay ra. Kung walay hangin, kusog sad nga ulan. Kaya naghangin man mo nang hinay ra sad ang ulan. Di sayon na ni sa suok. Magkuan kay pwede ka danlog. Sulod ang motor. Nahinay ta guys kay danlog kaya kung sinilas. Perfect ikalapo ka kung sinilas. Wala ka sa balay. Hangin siya guys. Hangin. Ulan lang ang taway hangin kaya kadlok sa tanga hangin dala ulan. Di sa yun guys. Oh, at paunuan man ka. Jesus na. Ako ni may buuban. Ako rin sa ubagod. Ay ako rin sa ama na si ate. Wala pa mong kauli. Buot ramang ka. Ito po nang gusto puntod. Si ate lang lang. Kaya naman sa puntod. Bantay lang pagbutang ko karon nga naa ha. Naisahon sila. Napasahon sila. Nag-cellphone na sila guys. Napasahon guys. Ayan papanialan na nila napasahon. Hi guys. Good morning. Ito may sa sentro. Eskwela na Mimi guys. Di pa yapon okay atong tempo din ni karon. Ito na ka? Wala akong jacket. Okay, wag mo ka nakadalag jacket. Kamu ato ko. Amin sa cellphone ni. Amin mo gibutang day. Dali to sa halayan. Ipakabot sim tatay. Terus si Alan sa ulahi kay nag-ilis pa. Serilo na wala mag-eskwela kay gapon ilang klase karon guys kay ang ilang room nabahaan na siya makuan di sa una siya eskwela daw ang iyang eskwela hay sad basa kay wala biya giinit-init dire niya ipatunguran nanto niya sa electric pan kagabi pa electric panaan. Pero kay magyapon na uga basta man kay gyapon. Manggi kuan. Oy init. Oy init ang pakita bisag kadjot lang unta mga isa kadlaw duha kadlaw baka. Manggi dia guys. Karon grabe na sad kay kapags oh. Nagfags ang kalibutan na nag-uling. Agpas! Ayaw! Ginoko. Dali na! Tulis Mimi ka nag-call jacket eh. Tugnaw daw siya. Tugnaw si Mimi guys. Dito rin ako siya ilisan sa ilamama kaya nag-uniform man kaya naibisita nila karon ay ag-service sa eskulahan.
sa una pag mag-iyon among maestra nga nay bisita, mag-uniform kay nay bisita kay kuan na atong bisita nya. Pag mag-ulan di makapangas ang bisita kay di pa man simentado sa una. Karon ulan, bahala pag kusog ang ulan guys, mupangas gid sila kay simentado na ang among karsada. Paginay ka makadusmo ka. Jesus, nagpisik-pisik na ang likod, lakisa. Unsa man na siya. Lakisa na jacket, kay suoton pa na mo pag-eskwela ang jacket. Uniform ko na. Mag-uniform lagi kay na bisita karon. Lagi kilid mi. Matulog. Okay, humok pa dito. Among dalan guys, muna among dalan. Kamang-kamang dalan karon na ni. Among dalan na ni guys. Dapin lagi mi. Dana tamak sa gahi-gahi pa mi. Tama. Ha? Dana sa gahi pagtamak. Ay pagtamak na sa kalusot ka. Nawa, isira ni ate pa. Anay. Nay, wala isira ni ate ang balay. Okay, bahog dito hungaon sa mga manok. Isa may bahog sa baboy, Nay. Isa may bahog sa baboy. Muli ramdain ko. Muli ra ko dito. Muli ra din ko niya ang man-upload sa video si Mulula. Dali ko ko. Balikan tara ka. Balik ko. Wag tuman ka man. Oo, nasa diin. Nagdala ka sa payong. Tayo. Gagaba sa dapon. Guba ba mga guba. Magdala ka sa payong pero hindi ka mabasa. Taas di pa din na mga chinilas. Igo naman. Wapa yung tatay di ay. Iyak pa na inis pa. Lang yan. Sila baktay-baktay ka. Tamang pagpisa ko. Asa ka niya maapsan. Ano pa gito ulit? Mana among kuan. Lakaon. Distansya pa. Pero mas layo-layo pa to kang ate kaysa dami sa amo. Kaya mo pagkuhan, karsada naman dayon. Ay ate kay sudlunon pa man. Pero mo lagi, banlog ang dalan dani basta sige ulan. Amo ra motor dani agi kadadlaw. Kaya ang motor na LG. Narad ni sweet niya butang. Ha? Halos mo ka? Hay Ginoo ko mimi. Naraya motor na LG na guys o sleeping shed. Kaya anak butang. Kanawang motor na LG. Namang ibaboy na lagi silong. Namang maulisin-lisin dito na pagawas sa mga kay hitak. Ikuan sa ingkuran niyang motor o. Kang ingkuran anak. Ano si Alan guys. So, kamang-kamang na nakaroon. Turo ko kanila malilit. Baklay gini. Alan niyang motor. Ang mga pangas. Hangak-hangak lagi. O pag nagdagringkot. Duduk dila. Punta sunay.
Lawas. Ano may ilang mother guys. Tas pader. Matas pader guys.